Reaper ko si Kal. Siguro ko. Lebaran ko na. Reaper. Sandar! Siya! Edit ko kasi pasiste. Malalaki yung mga tao dito. Kasi naman po na sa studio. Ito ang bantay din. Nasa mo, di nila marinig. Wala.
Sapatos kayo, Teres. Sabay pagpagat. Gabay mo, sapatos naman. Sapatos ko. Ali, idul. Ay, ka sa vlog ko. Vlog to dan. Vlog ko. Mel. Benta rin. Water. Bara. Loh. Yung mga bata dyan sa sini, pwede sumapit ko kayo. Yung mga bata dyan, pagi ano yung mga bunyi natin dyan. Alam mo, pag-start na po tayo. Lahat ang mga bata po lang sa mga dyan, pwede po kayo lumabas, para may po ang tulong na pinis natin. Yung mga bata po lang dito sa mga dyan, pwede lumabas po lang. Para po yung mga tulong sa mga natin. Pagkaya ka naman, Jeffra. Ano po yan? Vlog yan. I-quality yung sapatos ko kami. Tara. Sikot siya na ito. Baga to. Magdadawtan din. Hindi ka lang. Matikan na po. Bawa ko stand. Standboard. Lakas pa! Ikubit ka na. Gimana? First
Kita lari pur. Dalang piso. Dalang piso. Dalang piso kasi sige ako. Kistumbong daw po. Balik ko ha. Namun tadi Kuya Sembilan Bos.
Reaper. Reaper, bola bola. Reaper, Reaper. Ganti mungkin pagdating. Ya tabung. Yang makira tanah apa? Lebar, for gimana suruh si Ciri pun bangun kita masuk mau apa nonton basketball kamu picture kamu kasih Aboy.
Nam, kaya lulu lang. Oy! Balang. Mata mo. Wow. Eh! Eh! Di ba na? Enggak takut kan kemarin. Pwede man. Matibay ka na. Tawag yung TikTok lang. Laki naman. Laki. Big boy. Oh, good. Mata ko. Kapilo. Hindi, kakapito to. Masa? Itu kata burrito sampai terus sih. Burrito sab. Kaya gue kini kusmo. Batang. Gawat Sino tuwal? Idol. Hindi tamang gagawin rin mo. Tawag mo man. Kasi ka. Betul. Kuya, Lepino. Hey! Aking desa. Gomez, nice shot. Kuya, Gomez, shoot opportunity.
Nanti pa. Ay, bakit ito ikaw? Daya, bagus, dikit napon. Balik, wip, sababi. Balik ba? Small, tama small. Boleh tahan. Lalu, nakuha nito Gomez. Gomez to number 17. Diretso, babawi, no good. Gomez bakal berdong, is good. Saya juga bisa kalian asok. Dari
Batik, Bapak. Lapor aja bang. Ay, kuya, bata. My God. Dalo mati. Nandiyan ko lo. Kalye. Shoot mo. Ada po yun. Kapit-kapit.